pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Nakurat si Yusuf sa kalit na pag-abot ni Rahim. Gigako si Yusuf sa magkuwang o gipasalamatan nga natuman ni Yusuf ang iyang sugo nga makuha ang tulog kapatayng lawas. Gigakos ni Rahim si Yusuf. Nasayo pag-abli si Yusuf sa usag kabag. Naglagot si Rahim, maong gidali paglabni ang usag kabag ug nangahug ang mga sud. Ingon man ang mga pilog passport ni Rahim, apan nagpakaroon inon si Yusuf nga dili interesado ug wa gyud siya nahibaw-an bahin sa passports. Samtang nangaon sila nangumusta sa tamang si Rahim, lakip na si Mire gipangumusta ni Rahim. Yan ang pagkaugma, sayo nga naglakaw si Yusuf ug Rahim. Ug nakalitan si Sandro kay dito man diay ang tumong nila ni Rahim sa buhatan ni Sandro. Wa dawatan ni Sandro ang kwarta, agig pasalamat kuno sa pagtabang ni Sandro siyang pagluwas ni Yusuf. May laing gihatag si Rahim nga maayo kayong pagkaputos. Nagdali-dali paggawas si Rahim ug napugos pagsunod si Yusuf sa baguang. Lakip si Flash, mituo sa gisulti ni Sandro nga basig bomba ang pinutos ug dili gud malitik sa bisan unsang detector device. Igsuon niya ang lahi nga sumpay ning atong sugilanon. Si Mary o Yusuf. Ay, di na kinahanglan sir nga magkuha patag bomb disposal personnel. Ikaw sir, expert man ka na. Kung sa'yo nakita mo sa ubos. Nagdali ang magkuha ug manghus pagsakay sa ilang sakyanan sir. Tuwa na sir. May haguros na kagyo. Nagdudod ka sir? Grabe sab kung bomba pa yun eh. Doon ay mga bomba nga dili maditik o detector flash. Usay man nila kumubuto ni dini karon. Basta muul butang tanan dini. Mag-suicide bomber maganin na sila. Kini pa ka. Sige, ako na yung panganibukag sir. Ikaw may gawas ito. Ako na yung bahala ni. Ako na, go! Oh, sir, dito ka biyan din si Roy. Ano ba na mag-uban tando ha? Ablihan na ako ni Flash. Sir, hinihinay na sir, masig na matando ka na sa suod, makaltag ulbo. Sir! Mabungkag, kita bitong tanan. Sir! Patay! Sir! Sir! Tanawa, Flash.
Mag-init yung tubig si Roy. Kahumot nga nagkapihas, ano? Usahay sa kadaghan na itong ginuhuna, makaayo biya sa itong utok na mag-joke-joke ta usahay, Flas. Sige, pag-init ang tubig. Di ta manghatag ani kay Anugon. Wapag na itong kablehin na, may alis mo ng kahumutan ng kapiha. Naibaw ka ba, Yusuf? Kung terorista patangadua, kadto ako gihatag nila ni Sandro ato na gibutangan og bomba. O boom! Presto! Unya, pagawas na to sila kampo, ni anak ko ang detonator. Ganiha raw ta sila na bungkag. Mga danghag ang mga sundao ani nga gobyerno. Are you still there, Yusuf? Nagunaw-na lang ko sa gisulti ni sa Sandro. Dili baligya ang ilang serbisyo sa mga tao. Lahi ra kayo sa mga terorista. Ang terorist, magpapayad ng mong patay sa mga tao. Depende ka na, Yusuf. Sometimes, ang tao dili nimo masabot. Sometimes, dunay mga tao nga musabot dayon kung say gusto nga kausaban nga gikinahanglan sa kalibutan. Like kini nga kalibutan nga gidominate sa mga nasod nga mga way hinungdan kay dako kaayo og sa mga lain nga nasod. Like sa mga nasod nga gitawag og third world countries, like sa Pilipinas ug sa mga Arab countries. I know, nahibaw ka na kinsa kini nga mga nasod nga nagkubuya aron madominahan nila ang kalibutan. Imperialist countries, mga capitalist countries nga migamit sa ilagahom aron bisan unsa ila himuon sa uban nga mga nasod nga ila madaog-daog mahimo nila tanan. That's bullshit. Yusuf, Are you listening to me? Are you still there? Yan na tas muski, Kuya Rahim. Oh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Good morning, Sister Mary. Good morning. Good morning. Ma? Oh, nahuman ka na dahil sa confession. Oh, ganiha ka na din sa chapel? Taod-taod na anak. Giyapita ka din kay basin mo kuyog ka na ako. Mangumpra kong konsumo. Gusto na akong muubansab ka aron makapili kag unsay gusto ni Mosbay. Kay kung makaadto ka, naa ka dayoy mapilian nga imong gustong kanon og imnon. Nga dungwa ka naman lang mo text daan, ma. Aron pag-abot unta ni mo din Iko lang unta ko ni mo pick upon. Taod-taod noon ka naghuwat na ko din Ay dawa ko'y load, Sister Mary. Pero okay na kaayo kay nakahuman man ko sa karaon nga mystery. Nalata na anak. Oh, kisa man duha ka tao, ma. Ay mga tao sa imong maguwang. Ikaw rang usama? Oo, nagpabilin siya sa bay.
Kumusta si Yoso? Ambot, kumusta na ka siya? Thank Salamat. you. Ay, maayo pa di ay ko kay mi text yan ako og pangumusta. Pero maura sab to. Igo lang ng humusta. Wa na sab. Di parehas kanya adto nga magsigi og text. Maayo di ay. Ah, kadiyot ma ha? Ha? Unsa to? Oo, sige. Ma, manutas dormitory. Ngano naman sab? May namatikdan ang duha nato ka gwardya nga may duha ka tawo nga lain og linihukan. Ha? Ginoo ko. Dali man, Lourdes! Dali ma! Paspas! Ginoo ko, eh. Hangtod din huwag gipilit ng mga demonyong dago. Diyos ko. Mili, tawag imong magkuwang. Tawag si Sandro. Out kayong kape. Pagkalabigan ng kapiya, sir. Inaghigop na ito, murag paminaw ko. Ako kamatayon. Sir. Puso ako ng mga tasa, sir. Balit. Go ahead. Di napita, balit. Kape. Flash. Yes, sir. Sa dorm, sa mga madre. Tuwas flash, balit. Uy. Naigumat-gumat ito, sir. Allahu Akbar. Nagsige ka magtanaw sa mo relo, kuya. Sa kung tanaw ni mo, nagdali ka na sa pera eh. Nagdali gyud. Wa ka masayop. Allahu Akbar. Mabalik di kita sa bahay, Yusuf. Asa na Basin ka? mawahin niya ko. Paandara na ka na sakyanan. Iyo na pagdaghag pangutana pa. Ano sa problema nito, sir? Terorista na sab? Amot. Basta mga armado ko ng mga tawanan. Unya, Sister Mary. Wapa ko mahibaw. Nagdali-dali si balit. Wa na lang ko mangutana pa kay basig malipat sila. Monitor na nila ang mga armado nga nagkasuot sa compound sa mga madre. Wa na ilang kusugan eh, Flash. O, di pa ma, sir. Nangito lang kong timing sila ba? Sama rin, no? Kaya... Shortcut gapon, Flash. Oh. Shortcut. Ma, dini ka lang ha. Ayaw gyud pagbiya dinhi. Kay asa man di ay ka anak. Mulakaw ka. Asa ka paingon. Naginatangay naman ka sa gawas. Magkapinusilay yun na kay naghibawat ay naman ka na sila nga mga otoridad ang duha ka mga tao ug armado sab ka ng tulo. O unsa man maubagyapon ang mga tawhana nga nagpaatbag sa ato. Wa inahibaw na to, ma. Basta dinhi ka lang. Ang imong magkuang taon. Naibaw na ba to? Nahibaw na to. Gitawgan na to sa iya mga sakop nga ni adinhi. Basta ma, ayaw gyud pagbiya dinhi. Sige, arin ako. Ay, kinuo ko ang akong rosaryohan. Sir, yan na ta. Hinay ko ron. Ayaw kalita. Kada. Dinhila ta. Maglakaw na ta paingon ito sa compound. Cellphone ang gamitan.
Tawag slash bullet. Vibrator ang gigamit silang cellphone. Aron di sila mabatian. Ingna nga musuod atas compound. Yes, sir. Bullet? Oo, di ada si sir. Bullet, situation. Okay. Asa napita? Oo, kabisado naman compound. Hay, napita. Okay. Sige. Sir. Ay, napita, Flash. Naara sila. Tulos sila kabuok. Maayo nilang pagkatako. Makita kayo sila nako kay ni ako sa ibabaw. Mga armado tuod. Sila si Manoy. Namidpid na sila. Nakasuod na sila si Manoy. Labang dito, Flash. Okay. Aron nila mag-cross line ang target kung musukol sila. Go! Ay, gini sila na. Musukol kita. Flash! Okay, go! Boss! Kung kinsaman mo, hatagan mo na mong 30 segundos aron mo surrender. 30 segundos, boss! Igo na kayo ng mo desider mo nga mo surrender o maghikog mo. Insaktong 30 sekundos na. Urag mo sukol kini mga tawhanod. Napupos na ang tagal, mga amo ko. Boss, agaon. Baka narawagin bilog ko eh. Open fire!